Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Magkinig sa kababay nga taga Linaw, Minglanilla, Cebu. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Trixie. Okay, class. So in continuation of the topic we discussed yesterday, there are two types of definition, the denotative and connotative. Uy, Trixie. Sige lang, biyak pasiplat yung Carlo, uy. Paminaw, uy. Tingnan question kang ma'am to. Ha? Unsa to? Ay, pasiplat ba, uy? Ang good, Jesus. Kaklaro, ana, ah. Kanina lagi ko sigtanaw ni mo, no? Muti na ikapagyot. Mao ba? Gusto, uy. Ayaw kayo magsabat sa lain, ha? Da, magdanay-danay pagit ka, bisa klaro na kayo sa pattern. Sige na, uy, paminaw rin na. Para dili tayo isumbong ni Carlo nga ganina na kang sigig tutok niya. Ay, wow, wabi na ako atong niaging adlaw, eh. Nga nasakpan ko nila nga nagsigig kong tutok ni Carlo. Ay, nga naman masakit ko, eh. Kapuhan mo ko niya. Hilumon na gid kaayon siya. Oh, hala. Si Carlo man ang nanidang tubig, oh. Hala, maudi na iyang buhaton kung wami klase. Taon sad, uy. Palitan ako siya tubig, Pin. Hi! Tagpila imong tubig. Tag 15 ra, ma'am. Ma'am ba, uy? May mo ba? Ay ko tawag ma'am. Classmate ba yata, ha? Trixie na lang. Sige. Imong tubig, Trixie. Pilam nakabok ang nabili ni mong tubig. Kaya ako na lang paliton og hurot ang tanan. Ha? Makahurot tigag inom ining tanan? Ha? Dili, oy. Kaya paliton akong tubig ni mo, ako nang ipanghatag sa mga street children din eh. I'm sure, dakan kayo ron ng mga batang ipang uhaw. Kaya purti bayang inita ron. Mo ba? Mm. Sige. Tabangan na nagaghatag aning mga tubig sa mga bata. Salamat, ha? Butan na rin ni mo, no? Waisa pa yan. Carlo, wala kay buhaton after ani? Wa naman. Nga naman nung tadi, May mo bang kuyugan ko nimo mag-lunch? Aron basad na ako'y kadungan sa pagkaon ba? Kana kung okay ra nimo. Kukuan, kanang Trixie, gusto gyud unta kung ubanan ka, isipasalamat na lang nga imong gihurot ang akong tinda nga tubig. Pero Oy, ay kabala ka. Di man ka pagastuhon. Wa ko ni palit sa imong tubig aron maura sa imong ikasto sa atong pagpangaon, no? Di ka maikog, ana? Ngano good? Ako mo ay nang hagad og kaon, busa angay lang ako pud ang mubaya. Sige, mao ka. Sige na, sugdarin na itong panghatag ang mga tubig sa street children. Carlo, sige na, pagpili na sa imong gusto. Kamahalon sa daaning restaurant nga atong isudlan, Trix. Unya, ang akong gisudlo, murag, wa maangay din, eh. Mamalhin na lang kata. Di po ka mahurot ang imong kwarta? Carlo, ako mo ay mobayad. Ay kabala ka. Kana kay gipili na ako nga dinhi ta mangaon, so it means maka-afford ako din eh. Usa pa, bisan og shorts and t-shirt ka lang, presentable ka gyapon tan-awon tungod kay neat ayo ka and gwapo pud. May tungod sa kwarta. Sa dili pagpanghambog. Akong papa manggod is kapitan sa barko. Unya akong mama pod kay usa ka teacher. Unya kay only child raman ko. So, buhong gid hinuon ko. Ikaw, mamaligya di ay kag tubig pa sa way klase? Oo. May na lang makadungag sa akong gastuhan sa school. Unsaon, self-support naman gud ko sa akong pagskwela karon. Nga, buwag mong gud ang akong mama ug papa. Na ako po ron sa akong mama. Nga di sagdig kapaigo ang kita taon kay unsaon, labandira raman siya. May na lang gani kay scholar ko sa atong eskwelahan din, eh. Wa ko'y bayaran niya tuition fee. Ug parehas nimo, only child sad ko. Mao ba?
Magpili na ta sa atong orderon. Unsa? Uy, kabutan ko din ni Carlo, tay. Mamaligya siyang tubig, basta may klase. Ula, giday. Huwag, tanaw ba yan ako niya, no? Ganahan ka siya magkalampos iyang pagtuon. Maong naning kamot niya siya umaayo. Tay, makagusto ka siya na ako, tay. Mura man kad uwa sa hitsura nga. Gusto siya nga makauyab ron. Focus kayo siya sa iyang pagtuon, yun. Gwapa ka. Usa pa sad, di man sa kabugo sa klase. Ug labaw sa tanan buutan ka. Saro naman sad ako, di pa siya maibog ni mo. Ikaw, cute. Pero, salamat. Friend, yun ka. Ay, sukad lang nga nagkakuyab ni Carlo. Di na siya mawaha sa ako muna-una, eh. Husto. I-invite na ko siya sa akong birthday karon sa pato. Ay, hala. Tuara si Carlo sa may bench sa mga eskwelahan. Bahala na. Pagkaka na lang ko sa unaw. Tuulo na ko siya. Ay, Carlo. Pwede ba di kang ma-invite karong Sabado sa bay around 6 p.m.? 18th birthday mo guna ko, anak. May ubos kit ko kung imo ko malibaran. Ha? Mauwaw man ko, Trixie. Uwa sa ko sinina nga masulob. Oh, Unsa man ni? naibaw ko nga mao gina imong kaproblemahan. Sud ni anong plastic na ipolo, anak, para imo na. So, wala kay rason pa para makabalibad na ako, ha? At tubaya gid, ha? Ikaw ang akong himuong last dance. Sige, aris ako. Carlo! Hi! Hi. Happy birthday. Gwapahan ni mo. Ang nandi kasi mong gown. Thank you. Ikaw po, bagay kayo ni Maong Polo. Salamat, ani ha. May na lang. Mahimo kong tao panagsa. Tuoday. Gift na ko para nimo. Oh, hala. Thank you. Wala lang unta ka ni palit good. Okay ramang good unta isagwa. Trixie, the program is about to start na. Yes. Sige na, sige na. Kaya para magkakaura ka ng imong mga bisita, anak. By the way, Dad, Mom, this is Carlo. Good evening, ma'am, sir. So, it's you. Abi ni mo dong, ang among anak, walaing masuod sa baba. Carlo rin yun. Ha? Daddy. Stoy and dress. Gusto na ha? Ikaw na tabi. Ako kay ka. Namuha na ng naong sa itong anak, oh. Pero we're glad, Carlo, that finally we got the chance to meet you. Nice to meet you too, ma'am. Bitaw iyo, wa kami pagsupa kung unsa o kinsa may gugmaon sa mga anak. Ay importante nga mahalon o panggaon siya. Okay, sige na. Magsugod na. Carlo, thank you sa pag-anini mo, ha? O sa birthday gift. Thank you, welcome. good. About kanina, pasensya na sa mga gipanulti ni Daddy, ha? Tinuod ba? Ha? Ang unsa? Nga, permini mong litok ko ng akong pangan sa ilang atubangan. So, tinuod yun dahil kay huwag mo ka makatingog. So, katuwaan lang ko ni mo. Mao pa? Ha? Dili. Uy. Trixie. Sorry. Ay, pagilak. Be, trabuhan ako ang imong mga luha. Dili ka ang imong hilak. Ug labaw sa tanan. Dili ka ang ipahilakon. Sabi ni mo, Trex. Dugay ra nga may feelings ko nimo. Pero ako igong gusto na musulti kay. Unsa rugot taon ko. Pero sa akong nabati ganiha sa imong daddy, nga pirmi day ko nimong hisgutan nila. Isamot lang hinuon ang akong kaipog nito. Sa una ra nga, nakagusto ko nimo. Pero sa pagkakaroon, dili pa mahimo nga manguyab ko nimo. Tuti gusto na ko, kung magkauyab ka, na ako ikapanghambog sa imong parents. Ug labaw sa tanan,
Gusto ko nga, dili ka magmahay nga ako ang imong pilion. Carlo, 2 years from now, mag-graduate na ta. Ug plano ko, human sa atong graduation. Malarga ko sa abroad. Aron sa pagtuman sa akong mga pangandoy. Ug apil ka lang ni Ana. Kanakon, makapaabot ka na ako. yes, Carlo. Muwat ko. I love you. Trix, thank you sa paghatod mo na ako din sa airport, ha? Mingahon ko nimo. Maguhat ba yakit ko ha? Basta ha, let's keep in touch. Of course. Trix, pwede ba kumukis? Dili pwede. Joke. Kana pa? Sige na, kiss na yun. Isaan ako nimo. Human sa akong kontrata nga 3 years, isip ko sa ka-engineer. Ubalik dayon ko. Ug magminyo ta. I love you, Trix. Pabuta ko. I love you too, Carlo. Yes, maguhat ko nimo. Paabutan kita ka, Carlo. Nagalarga gyud sa Japan si Carlo aron pagtuman sa iyang pangandoy. Nga matod pa niya, apil ko sa iyang mga pangandoy. Og ako, nagtukod pod og business nga butik sa mga sinina. Next year, mag 3 years na siya dito. Og ako, niya, patiently waiting sa iyang pagbalik. Daghang salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power sa RMN. Mao kitong mga higalan kaagi ni Trixie nga taga Linaw Minglanilla, Cebu. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagalahan, maghihintay ako. Ang mga kaagi gibata nagdiwa sa radyo ni Jelly Haka, o kabus sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kabus sa mga higala, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa babara. Sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi, nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning Tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan Novelin, may 19 anyos, may 2 ka anak ug may live-in partner. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa kalit kinahitabo sa akong kinataw. Aron inyong hisabtan, sugton ko atong 14 anyos pa lang ko dihang nakabaton ko og uyab. Ingon ini. Sing ano di ko? Uyab naman ta, di ba? Unya, bastos lagi ko. Ha? Si Bustos ko down. Manghawak magkakadaghan. Ang tawag ato akong gibuhat. Munti romance. Romance na. Romance? Giromance sa tika. Kaya nga nung giromance sa mangkuni mo nga di man ta magtaayon. Uyab naman ta. Ha? Ingon ana di ay? Abi na kung ang mga minyo rin mag-iningon ana. Uy, bis uyab, magingon anak, yapon. Dali be, tiwas na. Tiwaso na to. Paunong gana ko na. Ano ha? Len, uyab naman ta. Buhat na ini. Nagpaana na ka ni Renzo? Kay uyab naman mi. Hala ka diha. Uy, pupapdos gani ka na. Ha? Nga naman itong nagpahilabot ka mga Renzo, uy. Ingon man siya nga basta uyab ko no mag-ingon ana cute. Hala, uy. Kihilat ka lang itatong tawana, day. Hala ka diha. Sa'yo, ni mong nilabtan og laki bilin, uy. 14 anyos pagani ta. Leti. Tuog ang mga liti, uy. Nasuya na to siya ni mo. Nasuya. Lagi. Kaya nga naman. Kay, wa tingali siya hinabdi siyang uyab. Mara gusto ba ya si Leti Renz? Ha? Di pa kita angay nga magbuhat sa ingon kay mga bata pamangguta. Di sa ta mga minyo. Nyabasin ko nung bumabdos ko. Di lagi ka mo mabdos lagi. Kamaum ko, ana. Renzo.
Ma, Belen, ngano din kitanaw ko ni mong sama anak, ma? mura magnausab ang imong lawas, Belen. Ha? Sa'yo nausab ang mapa? Daot na manggukundaan. Lahi nga pagkadaot, kay murag nag-uga ng imong panit. Ha? Nahilabdan ka na sa imong uyab, buwaka ka. Ha? Wa, mauy. Bitaw ha, kuy daw lang. Ha, di na gyud ti katugtan nga mag-uyab-uyab ba? Dili ka na gyud kalaag, timan ina. Thank you. Thank you, Bilin. Last na lang to rin, ha? Dili na ta. Ano man? Nakapantay na si mama nga nalain ako ng porma sa akong lawas. Ug nag-uga ng akong panit. Ug ibaharan ko niya nga di na ko pala agod kung may bawsay nagpahilapot ko ni mo. Magtuo ka ng mama ni mo eh. O naara ni mo. Kung didan ko ni mo yung buhata. Aw, mas may pang buwag lang ta. Renzo! Ay, wala kipakita na ko si Renzo. Amaw kit siya. Pero makaminaw man sa bangamong kipuhat. Bilen! Aw, Bilen, hain ka! Bantayo rin gibuhan ko umay kay mulakaw ko. Hotdo no niya rin kakhas manok! di apa ko sa CR, ma. Pagdali diha kay mulakaw na ko! Lakaw na lang. Humanaman sa ko diri. Ay, undang na lang ko eh. Limpyuhan ko na akong... Unsa man yung murag... Nagawas akong kinatao. Murag unod nga may gawas akong kinatao. Unsa ka, di? Saya ko na virginan sa akong uyab sa edad nga 14 anyos. Wapain pa ko'y buot atong hikayo na. Unya, natingahan na lang ko nga may murag unod nga ni gawas sa akong kinatao. Unya, Ha? Umang ko anak Bilin, uy! Simpak ko lang in taon. unsa ka nilitis ha? Suway ko na pangutan ng imong mama. Ha? Hindi ko, uy, mahadlok ko. Ano mahadlok man ka? Basik mo ni ti mailhan ba nga? Nahilabtan ako og laki. Aw, posible di ay tuod nga mauna. Na, muna di ko masulti ni mama. Uy, kay may baon niya. Siya nga nahilabtan ako og laki. Mauna na diha ron. Unya, kumusta naman mo sa Renzo? Da, bahala siya, uy. O naman siya pagkita, human nga akong giingnan nga last na lang to na mong sex. Mauna diha ron. Nga sa ato pa di ay, sex lang ang giapas niya nimo. Aw, meron sabday, uy. Nahibawan nimo nga, maura ni tuyo nimo. Makakita pagkaglain lalaki nga makasabot nimo, uy, nga dili mag-after anang buhata, Bilin. Doon na pa ka, ha? Haleti. Doon na pa ka, ha? Hi. Ganihira kung siging papansin mo, huwag ko ni mo pansin na. Mga giduol tanan yung ka. Unsa man dayon tay ato? Pwedeng makigila-ila. Ha? Ma, si Mario ma, may tuyo ni mo. Unsa man. Kining, kining uyab na Miss Bilin. May trabaho na ko sa Cebu. Tilintag ko gusto nga malayo si Bilin ako. Mga, mahimo bang dadon ko si Bilin sa Cebu? Aha. Uy, magminyo ka na, Bilin. Mar, dito ko sa doktor o matod niya. Maplas ko no ko. Ha? May anak na ta, Bilin? Iyo! Amahan na yun ko! Pero Mar, nahatlok ko. Ha? Sa unsa man? Nahibaw baya ka sa sitwasyon sa Congo. Ayaw, ay nagkabalati. Huwag mong gani kong hasol, ana. Kaya nagtuo ko nga. Sinyal na ni mo. Sinyal? Oo, muna'y nagdanat og sulti. Mong ay nagkabalati. Kaya muna'y nagdaog sulti na to. Mong nakaanak na kita. Mario. Sa pagpanganak nako, natingaan nagpaanak nako kun nganong naa ako ini, nga may murag unod nga nagbitay sa akong kinataw. Di man noon siya sakit, apan haso lang gyud. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Una, unsa man ang nigawas nga murag unod sa akong kinataw? Tungod ba ni kay sayo kong nakig-sex sa akong uyab kani adto sa nag-edad pa lang ko 14 anyos? Ikaduhang pangutana, wala ko kabantay kung kanus agin ni magsugod. Adto kaning una kong nakuha sa una na kong uyab,
o normal ra gyud din namong mga babae kung makuha na ang virginity. Ikatulong pangutana, dihang nanganak ko, natingaan nagpaanak nako kung nganong naa ko ini. Wa man uy sakit, pero haso lang. Kinahanglan ko ba ning ipatangtang bisan og wa magsakit? Operahan ba? Ikaupat og katapusang pangutana, wa gid ko'y kalibutan kung ako lang ba ang naaani o daghan ming naay ingon ini. Ingon sa uban nga natingasab nga naa ko ani nga sinyal kuno ni. Tinuod ka ha? Palihog tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Vilin. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw, mag-uban ta kuyog tatungod kay ako, usa ka abogada. Ug ako, usa ka medical doctor. Kami gihapon sa ko ang partner, ang muhatag ninyo og tambag, og tubag sa inyong mga pangutana, og problema sa inyong mga pangutana, problemang may punto medikal, Punto o legal, emotional, personal, behavioral, ug problema sa mga ginadiling drugas. muna na mo pagdugay, ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Sa letter sender karon Ang partner. atong letter sender partner, si Vilin, 26 years old, taga Carmen, Bohol. Minumdum rin nung kos mga taga Carmen, Bohol, mga trabaho family, mayong pagpaminaw, no? Okay. Og Punto medical, kining problema ni Vilin, partner. no? Suma sa itong nabati gina sa drama, medical man ni siya, medical no? ni siya, partner. no? 14 years old pa kuno din hang unang nahilabtan sa iyahang uyab, huy kabata. Og natingala na lang siya nga sa kadugayan, kay murag unod man nga nay unod kuno nga murag ni gawas sa iyahang kinataw hangtod nga diha na siya'y ka-live-in ug pagpanganak niya natingala ang nagpaanak niya kung anong naa kuno siya ani dili man noon sakit pero hasol kuno. Mm, So iyang unang pangutana partner, unsa na ni gawas nga murag unod sa iyahang kinataw tungod ba kaha nga sayo siya nakig-sex katong 14 years old pa lang siya. yeah, Di so di ta ka-tell. dapat Dapat tell ta, oo. Kay ang ta external sex organ sa babae kanang labia majora kanang nasa gawas. Posible man siya matubuan og lesion, partner. Nasa imong gitawag og kanang mga mole, no? Or kanang mga mayumas. Pero at early as tingon aning 14 years old, murag di pa magniingog taas ang incidence, no? Kung nahilabtan ka at the early age of 14 years old, niya mo to mo matumbok ang mga mahimong hinungdan, unsa ka ha, patuon nimo wakay steady tong imong correct. partner. So man ni mga posibleng mga hinungdan. So sa akong parte di, sa akong parte din nato ni Elaine, actually maglisod gimig tubag ug maoy. Dita. O maglisod mi kaya first place mo lagi may problema limitasyon na mo diri. Pisali sa ako, medical doctor, kaya wag ko kakita ninyo. Diagnose o matag ko mga tambag nga, wag ko kakita sa pasyente. Ngani, bisag makakita, mga sa pasyente, maglabad pa mo kung sa diagnosis. So ako kasugyot nga, kanang magpahiling lang yung kag ubigay ni partner. True. Oo, para nga masuta, no? So maori ginay akong permi kong iingon, mo suggest lang yung ko, mga mga problema ha, magpahiling kag ubigay ni. So, mangutana ko na unsa naman to imong sex partner, wa ba pud siya gibati nga mga unusual nga mga simptoma nga mahimong hinungdan nga na kay nagtubo diha basig natakdan ka, no? Correct. Iya ikaduhang pangutana, wa manggod kuno niya wa siya kabantay kung kanus agid kuno na nagsugod. Katubak kahang nakuha na siya sa iyang unang uyab or normal bakha kuno na sa babae kung makuha ang virginity. Kung makuha ang virginity sa babae, although not all the time, is ma-perforate ang hymen, no? Pero naay mga babae nga makuha nga dili ma-perforate ang hymen, partner. Naay mga exceptional kaso Yes, anak. yes. Especially kung athletic ang babae, Oh, no? yes. Okay. In fact, dili niya prueba sa korte may mga wa man na mahilabti, wa man malasirit ng hymen, no? Correct. So, kung mayong kang maway hinungdan daghan ang hinungdan nga nung naakay mayon ani nga problema, hormonal, it could be environmental, or it could be
something like kanang sometimes genetic partner. Na ay mga nga nga more prone nga mag-develop og mga problem ang mga membro sa pamilya yung no? Okay. Ug ang ikatulong pangutana. Katong nanganak siya, diha pa man kuno siya natingala nga naa siya ug wa sa siya kibaw nga no kuno to, no? Wa man gud noon kuno'y sakit pero hasol. Kinahanglan ba kunong ipatangtang maski wala kuno magsakit unya operahanan ba kuno na? Yeah, ang bigay niyo mo decide ni ani, no? Correct. Ang bigay niyo mo decide just like kung naay exploratory explore lab. Sometimes ako ma-relate mo kunin ako. Na sometimes sa una mag-opera mi sa una dito kog Tacloban City daghang may operasyon dito. Explore lab. Yeah, naay gitahi dia unsa ba stabbing incident pa. Ngayon dito tong ubang mga konsultant nako ay ato na lang kuhaon ng appendix ani kay niya ay na ba kay naa sa problema gamay, so depende ra gina sa decision making discretion sa imong surgeon or imong ubigay ni kung operahan. Pero ako ikasugyot as a medical doctor, ako ikasugyot nga unusual magunang nakakaingon ani, so just as well you get rid about sa niya nga kuana nga lesion para umawa na sa mga unahuna. Total, Yes. wa man ay gikatabang nga maayo sa imong pagkababay, nagasulat-sulat na. Correct. Na, Tiba wala man na siya tas partner og without. skin tag. Oh, nga way gamit. Way Pwede na gamit ginawa ba? ito Or skin tag, mapatangtang. patangtang, no? Okay? Kung iyang katapusan nga pangutana, wa gyud kuno siya kalibutan. Kung iya lang bana ang naa or daghan ba kunong mga babae nga naiingon anak puno or siya lang ba? Ingon ang uban nga natingala sab nganong naa siya ingon ana. Nga sinyal ba kuno na siya or kanang unsa na swerte? Sinyal kanang morabag kanang Lucky charm? kanang bitaw uban nga na mga skin tag nga para ni Dr. Sia ingon ni siya nga partner. Kini bang imong naday dako man sa kuhaon ni kapel o dili? Ayaw kay mo na gadag swerte. Gadag swerte. Muna ilang ingon gyud ka sa gara, no? Pero akong pagtanaw kung naghasol na nimo, especially kung na inflammation, sign of inflammation, nag-release, na discharge, pakuha na siya. O bisan man siya more mahugmo man siya na mga is kanang extra sa imong skin, no? Skin tag. correct. Pakuha na lang na para mawa na sa imong unahuna. Mao. Oo. Mga sukintig paminaw, hinaut-unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si attorney Elaine Bathan. Kini sahab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tata Araman. Daghang salamat. Ug maayong adlaw.